Si Felipe mao ang praktikal nga tinun-an. Siya daw nagkabalaka mahitungod sa mga detalye nga gusto sa pagsiguro nga walay mga katingad-an. Usa ka higayon ni ana. Si Jesus nagdasig sa iyang mga tinun-an. Nagsulti kanila nga dili mabalaka, nga siya mobalik alang kanila o nga sila kinahanglan nga tuo kaniya. Si Felipe mitubag, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Apan gusto ni Jesus nga maambuhan ni Felipe nga ang mga mapa ug mga calculator dili igo sa pagsubay sa kinabuhi ni sa pagsiguro kanato sa atong kaluwasan. Usa ni ana ka higayon, usa ka dakong panon sa katawhan ni sunod kang Hesus ug siya nakakaplag og hingpit nga higayon sa pagpakita niini. Nagsulat si Juan nga si Jesus nangutana kang Felipe, asa man kita magpalit og tinapay aron makakaon kini sila. Kini usa lamang kapag sulay, tungod kay si Jesus nagunahuna na sa milagro sa pagpakaon. Kini ang higayon diin si Felipe angay nga motubag, Ginoo, ikaw nasayod apan ako wala. Hinoon, iyang gikuha ang iyang calculator og naghatag kang Jesus og pinansyal nga taho. Ang duha ka gatos ka denaryo dili paigong ipalit og tinapay aron ang matag usa kanila makadawat og yutay ni katimo. Kita sama kang Felipe kinahanglan nga makakat-on sa pagtutok kang Hesus ug pagsalig sa iyang plano imbis sa atong mga kahanas ug mga solusyon. Siya nga nagtuman sa kaluwasan alang kanato nga imposible nato mabuhat pinaagi sa atong mga kaugalingon. Usab adunay igo nga mga kapangmaan sa pagtagbo sa tanang mga hagit nga mahimo natong atubangon sa kinabuhi. Ug sama sa milagroso nga pagpakaon, siya kanunay adunay usa ka plano atong saligan siya og ang iyang pag-iya.